Bruh. What's up sa inyo, mga pabuhi? It's your favorite house husband/drug lord. Hi guys. Muna siya ang charger nga akong gipalit sa Gisano, no? Alibaba. Alibaba lang sa kalam. Niya, scam ni siya. Kaning adaptive quick charge kay hinay kay maka-charge. Promise. Hi, saba kay mamanghod niya tos balay. Na na fix na yung mama Angel. Na na kay tubag. Oh. Pila, pila, given time, 30 minutes? Tumag na. Wala, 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 wala pa siya. Undecided. So, muna akong wife, B. Pati ay. So, gi-turn down ko niya, guys. Oh, ni sila OG couple, pero no? Si Tagiya sa ako kay. Yes. Hey, it's me again. Matayos Guricelli. Guricelli. Matayos Guricelli. So, mo ni ang tagay diri, guys. Red Horse. Palayo ko og ice. Mga kuan sila, mga Lumiere babes. Arita sa akong bata-bata. Matayos Guricelli mo. Katong paghimo na ko sa Katrion na no kay murag lisod-lisod. Ito maghimo ng Katrina, si Pebbles Berg yung mag-inspire to. Oh, sakto. Na nakatriyon na lang kay mao may na ni bagay. PM jud to. Also katong katong si Dodot katong sa Team Payaman kay napugos ra kog work ato niya kay kuan hasol kyo sig pamugos kapoy kaskig oras. Akong bata-bata oh. Bali, bali, eh. One si Zed. Yes, sayo bi. Hindi ko sayo. Sayo sa pa do. One ang Mickey Mouse Clubhouse sandwich. Hotdog nga burger. Mani siya ang kuan birthday celebrant. Moro ni among dinner, guys. Sponsored by Chicks to Go. Sponsored by Chooks to Go. Oy, Chooks to Go. Buti nga i-edit ah. Yeah, baka naman. Chicks oh, chicks. Hi babe. Hi babe. Yeah, that's my babe right there. Love you. Love you too. Liog. Liog daw. Hi, muni siya si Ringo. Hi. Si Alexa, si Matthias Gunitsili. Nilimpo day? Oo. Kaon ko uy. Mukhaon sa si Matthias Gunitsili, guys. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa kilig ka pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin. Kaya salamat sa pag-ibig mo. So guys, kung ko ako na si Matayos Gritsili. I'm a professional Zibiana singer, no? For special events. Yeah. Mo mo endorse ko sa inyong mga fake nga mga baso, mga plato, yung na. Shout out naman, Mateo! Naaro ko sa. Oy, shout out sa akong fan sa Luyo, akong bata-bata. Well, ang handle sa Twitter kay @onincantero, sa Instagram kay @oninimus_. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa kilig ka pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Picture, good, good. Walking just as noisily as they can. With the proper motion. I would. Everything that gives me makes me feel. They